This program is a paid program and does not necessarily reflect the opinions, values, and policies of Radyo Natin. Radyo Natin shall not be held liable for any comments, views, or opinions expressed during this program. Higala ko og mga igsuon mayong buntag kaninyong tanan. Ani ang sab si Pastor Jenny Limbag makikuban kaninyo sa tunumanon ang pulong sa Dios. Gituyo kini pagmugna aron tanan tawo masayod sa kamatuoran nga ang Dios nagmahal ug nagamping pagayo kanato. Otron ko mayong buntag kaninyong tanan. May buntag sa atong mabtik ug enthusiastic o madasigon malipayon nagapangalagad sa Ginoo. Ang chairman sa North Gospel Team, Pastor Sam Unahon, upang usap siyang kapikas, kinabuhay kong usap silang bungas, pagminalay. Good morning, kanyang tanan diya, Pastor Sam. Salamat sa Ginoo, dalay yun ang Ginoo. No? Good morning, kanyang tanan. Good morning sa mga taga gitawag siya o Kibuwa, tanan nga pamati diya sa Kibuwa, impasugong, good morning, kanyang tanan. Labi na sa mga Kristohanon nga gihandol ni Pastor Gisram, diha sa Kibuwa, Fundamental Baptist Church. Good morning, kanyang tanan, no? Good morning usab sa taga Sayawan, impasugong sa mga Kristohanon nga gihandol ni Pastor Prudendante. Good morning kanyang tanan ug sa pamilya ni Pastor Prudendante. Good morning kanyang tanan. Good morning usab sa taga Patulangan, tanan matis Patulangan. Good morning kanyang tanan. Labi ra gid sa mga Kristohanon diha sa Patulangan, Fundamental Baptist Church. Good morning kanyang tanan. Pastor diha, Pastor Flores. Good morning ka Pastor kang Brother Bobby Halasan o Sister Jenilyn Halasan. Good morning kanyang tanan. Good morning usab kang Sister Aning Miranda. Good morning kaninyong tanan, no? Uban sa iyang mama dito sa Purok City, Kilaog, Subilao. Good morning, no? Kang Sister Meling Dumya. Good morning kaninyong tanan. Labi na sa mga Kristohanon diya sa Milao Fundamental Baptist Church. Good morning kaninyong tanan. Uban sa alagad sa Ginoo diya, madasigon malipayan kay uban kaninyo Pastor Rooney Gumban. Good morning kaninyong tanan. Good morning usab sa taga Kisulon namati. Good morning kaninyong tanan. Good morning diya sa taga Vicente, diya sa Just Fair Fundamental Baptist Church. Good morning kaninyong tanan. Good morning usab diya sa gitawag siya uga Maluko, tanan matis Maluko. Good morning kaninyong tanan. Labi na sa mga Kristohanon diya sa Maluko, Pilosef Fundamental Baptist Church. Good morning kaninyong tanan. Badyo alagad si Ginoo diya, Pastor Jipuni Kumpuisto. Tanan mga Kristohanon diya, good morning. Good morning usab kang Pastor Erning Taburno. Badyo pamilya, good morning kaninyong tanan. Good morning usab kang Pastor Jula diha sa Jairi Fundamental Baptist Church. Good morning kaninyong tanan, no? Diha sa Maluko, good morning kaninyong tanan, no? Good morning usab sa taga Impakibil. Tanan namati diha sa Impakibil, good morning kaninyong tanan. Labi na gid sa pamilya ni Brother Dan Garcia, no? Uban sa iyang mga bayaw. Uban usab sa iyang gitawag siya ugangan o sa Asilans family, Madroneros family. Good morning kaninyong tanan, Mata family. Good morning, no? Salamat sa Ginoo, dalaygon kaninyong Ginoo. Good morning usab sa taga Dalirig. Tanan naman sa Dalirig, good morning kaninyong tanan. Labi na sa mga Kristohanon diya sa Dalirig Fundamental Baptist Church. Good morning kaninyong tanan. Nigala ko og mga igsoon. Uban sa alagad si Ginoo diya, madasigon malipayan kay uban kaniyo Pastor Cyrus Kahuan, no? Salamat sa Ginoo og dalaygon kaninyong Ginoo. Uban ka Pastor Juni. Uga uban pang mga alagad si Ginoo, daghan mga alagad si Ginoo diya. Good morning kaninyong tanan. Good morning usab diya sa Dalirig og sa Mangima og sa Sigsag katong nag-iyon pader nindot kay imong programa. Good morning kaninyong tanan, no? Salamat sa Ginoo og dalaygon kaninyong Ginoo. Sa dito pa kita mo padayon sa pag-irog sa unahan. Mati sa ta sa mensahe sa awit, pero sabayan gyapon nato sa greetings para nga tipid ta sa oras, no? Good morning sa taga Lingion, tanan matis Lingion. Good morning kaninyong tanan. Salamat sa Ginoo og dalaygon kaninyong Ginoo. Lumpons family, Sabanas family, Unahons family, diya sa Proxinco nga Unahon. Good morning. Good morning sa mga Dangops family, no? Ila ni Brad Ili Unahon. Good morning kaninyong tanan diya, Brad Ili. Og ingon mo sa ila ni gitawag siya og Kagawad Larry Unahon. Good morning kanimo diya Kagawad, no? Good morning usab sa ila ni Dr. Gayos Lastimosa, Ma'am Liling Lastimosa. Uban sab na sila panimalay. Good morning kaniyong tanan. Good morning ka Pastor Jason
kalunod, no? O sa Pastor Dennis Tanaman uban kang Ma'am Laila. Good morning kaniyong tanan, no? Salamat sa Ginoo ga dalaygon gyud ang Ginoo. Good morning sa tanan ng mga Kristiyano diya sa Ebenezer Fundamental Baptist Church sa Lingion. Good morning kaninyong tanan, no? Good morning usab sa gitawag siya uga taga Manolo, tanan Matis Manolo. Good morning kaninyong tanan. Labi na gid sa mga Kristiyano sa Manolo, Rose of Sharon Fundamental Baptist Church. Good morning kaninyong tanan, no? Good morning kang labi na gid sa alagad sa Ginoo diya, Pastor Mike Unahon, Ma'am Susi. Good morning kaninyong tanan, no? Pastor Art. O yung sab sa inyong missionary diya, Pastor Noy Binalas o Ma'am Nining. Good morning kaninyong tanan, no? Salamat sa Ginoo. O ga dalay gyud ang Ginoo. Good morning sa taga San Miguel, tanan mat San Miguel. Good morning kaninyong tanan. Labi na gid sa mga Kristiyano din sa San Miguel Fundamental Baptist Church. Good morning dito kang kagawad Namok, kang Tatay Tino Namok, kang Nanay Saling Namok, ug banon sab kang Sister Marisa. Namok sa dalaga pa karon daigdigan na, no? Good morning usab kang Brad Ondoy. Ay basig naminaw siya karon dito sa Gawas Nasod, no? Mabot man dito sa Gawas Nasod. Good morning kang sa mga daigdigan's family, sa mga anak ni Nanay Karing daigdigan. Nay, good morning. Good morning kang Sister Joy. O panusab kang Brad Julius. Ingon sa silang bukas pagminalay nga si Julie. Good morning kang Sister Grace. O panusab kang Brad Jerry. O panusab silang bukas pagminalay nga si Maymay Uksikian. Good morning usab kang Ma'am Gina. Uban kang Brad Archie ngayang ilahang iyang kapikas kinabuhi. Ang usab silang bungas pagminalay nga si EJ o si Aliyah. Good morning kini tanan. Good morning kang Sister May. Uban usab kang Brad Jerry o kang Bonbon. Good morning kang Sister Juan. Uban usab kang Brad Juni. O usab silang bungas pagminalay nga si Kubi, no? Good morning dito kang Brad Boy Galinsuga. Uban kang Sister Minerva Galinsuga. Good morning kaniyong tanan, no? O usab kang Ma'am Denden. Uban siyang kapikas kinabuhi nga si Brad Lloyd. O usab silang bungas pagminalay. Good morning kaniyong tanan. Good morning usab kang Sister Joy Abanyo. Uban usab sa iyang mga kauban siyang panimalay. Good morning kaniyong tanan, no? Good morning kang Mare Faith. O uban sa iyang mga igsoon. O ngayumsab siya mong ginikanan nga si Parituto, Mare Inday, no? Good morning, ganyan tanan. Good morning dito kang Brad Dundon. Ingon mo sa kang Sister Risa. O bansad silang bungas pagminalay, Diaspora 4. Good morning kaninyo dihang tanan, Bradon, no? Salamat sa Ginoo, God alay gyud ang Ginoo. Good morning dito sa atong tigpaminawan sa FB. Ingon niya kaganina, alas 9 pa daw dito sa ilaha. Siya tulog lang sa siya. Alas 9 sa gabi. O karon, alas 12 na yun dito sa ilaha. Sister Maris, dito sa Quiet, no? Good morning kanimo din, Sister Maris. Salamat sa Ginoo, God alay gyud ang Ginoo. Tanan nga nagapamati sa FB, nagmonitor og sa akong YouTube channel nga Pastor Limbag. Good morning kaninyong tanan. Salamat gyud sa Ginoo, God alay gyud ang Ginoo. Higala ko og mga igsoon, no? Og ang Ginoo gyud padayon magpanalangin sa tanan nga nagapamati sa pulong sa Dios. Higala og mga igsoon, adto kita sa pagpamalandong na sa pulong sa Dios. Og higala og mga igsoon sa kahanginan nga nagapamati karon. Niadtong milabay atong gipamalandungan ang gitawag sa uga higala ko og mga igsoon, purifying hope, no? Purifying hope. So, atong nakita nga gipili ni John the Beloved ang pag-purify sa iyang kaugalingon kay totally gihinluan na magitas Ginoo, pero ang atong pagkinabuhi ingon nga hinlo ato na nga obligasyon. So nganong gipili gyud ni John the Beloved ang pagputli sa iyang kaugalingon tungod kay sa usa ka rason nga aron nga dili siya maulawan.
igbalik si Ginoo. Kay mo balik yun ang Ginoo ga dili ta kay balukon unsang orasan sa pitsaon sa tuiga, pero mo balik yun ang Ginoo. Take note, ang tanan nga mga ilhanan sa pagbalik sa Dios nga gihatag si Ginoo diha sa Mateo 24 versikulo 3 paadulong sa last verse nga nagisgot sa pagbalik si Ginoo. Higala kumigson ang mga ilanan ana-ana. Ang pagtunob na lang si Ginoo sa kapanganuran ang kulang, no? So aron nga dili siya maulawan inigbalik niya. Igbalik si Ginoo, no? Because he didn't want to be ashamed. O gasure gyud nga mo balik ang Ginoo kay bisan si Jesus Christ nagsaad, no? Nga mo balik gyud siya. O atong gipamalandungan na. Sunod, because he appreciated his position. Ngano gyud nga nagkinabuhi siya nga putli sa tubangan sa Dios, tungod kay iya kining gipasalamatan ang iyang posisyon. Usa siya ka tawo nga simple ra diri sa kalibutan apan gihimong child of the most high God. Wow, di pa din mo na pasalamatan di sa Ginoo, no? Tungod sa iyang pagtuo kang Kristo Jesus. O kita igala kumigson kutob sa mituo midawat sa gugma sa Dios. Gihimong anak sa Dios sumala sa Juan 1:12. Di ba di mo na pasalamatan? Di ba? No mo nang bot pasabot nga because he appreciated his position. No? Posisyon nila sad atubangan sa Ginoo atong una sa dili pa kita iya sa Ginoo sa wala pa ta mo tuo siyang hamili nga dugo sa wala pa ta mo dawat kaniya dili kita anak sa Dios. Og nahimol tang anak sa Dios sa diha nga mituo ta midawat kang Kristo Jesus. Mo na ikaduhang pagkatao. Mo nang pag-born again, no? Una na tao kasi nginahan diha sa diha nga mituo ka midawat sa gugma sa Ginoo. Nahimo kang born again. Og ingon ni Jesus Christ ang born again maoy makasulod sa gingarian sa langit. Katudloanan ni Jesus Christ. Klaro og tataw kayo nga gisulti niya sa Juan kapitulo 3 versikulo 3. Apan ignon ko ikaw gawas ko ng tao matao pag-usab makasulod siya sa gingharian sa langit. No? Wow, pagkanindot. Kutob sa mituo, midawat sa gugma sa Dios. Ingon sa 1:12, gihimong anak sa Dios. Na sa ato pa, natao pag-usap. Kaya ang unang pagkatao, mao man ang pagkatao sa atong ginahan. Unya, ikaduha, maong pagkatao nato diha sa Ginoo. O ang natao diha sa Ginoo, ambot pasabot na born again, makasulod siya sa gingharian sa langit. No? So muna gipasalamatan ni John the Beloved. Iyang kanyang pinahalagahan ang kanyang posisyon bilang anak ng Panginoon. No? So muna igala kumigson. Sunod, dili lang kay because he didn't want to be ashamed, di siya gusto nga maulawan. Sunod, because he appreciated his position, iya kining gipahalagahan kanyang posisyon bilang anak ng Panginoon. Sunod, because he anticipated a personal meeting with Christ. Iya kining gipaabot ba? Iya kining giasam-asam. Nga gusto niya nga moabot ang panahon nga gawas nga di siya maulawan. Iya pag yung gipahalagahan ang kaniyang posisyon, gipasalamatan niya ug excited siya sa sa personal meeting nila diha sa Ginoo. Ikaw ba'y galag migson? Excited ba ka? No? So muna igalang kumigson. Naunsa ba pagkausab ang imong kinabuhi ni ining paglauma nga mubalik gayud ang Dios. Hinaut igalang kumigson, gibag-o sa Ginoo ang imong kinabuhi ug naging excited pa ug naging malipayon pa sa pagpangalaga diha sa Ginoo. Are you ready for the Lord's return today? Andam ba ka sa pagbalik sa Ginoo karong adlaw? Kung mubalik man siya, karong adlaw kung mubalik man siya karong adlaw, hinaut nga naging andam ta. Ug ang nagkinabuhi nga dili maulaw, inigbalik sa Dios nga dili maulawan, ang nagkinabuhi nga iyang pasalamatan ang iyang posisyon diha sa Ginoo. Ingon nga anak sa Dios. Ang nagkinabuhi nga mahinamon nga diin samdi mo balik man gyud ang Ginoo. Muatubang siya sa Ginoo. Ug sa pagatubang sa Ginoo, moingon ang Ginoo, welcome akong matinumanon nga anak. Kanimo may kalipay ako. Wow, kanindot ka, no? No? Ug karon ni gala kong maigsoon, ablihan nato ang pulong sa Ginoo atong pagbasahon
Sa Hebrewanon kapitulo 10 versikulo 32 padulong sa 37. Hebrewanon. Atong atuon higala kumigsono. Hebrews chapter 10 verse excuse 32 padulong sa 37. Ingon sa pulong sa Dios, apan hinumdumi ninyo amen, ang nangaging mga adlaw nga human kamo nalamdagi, giantos ninyo ang kalisod nga pakigbisog sa mga kasakitan. Dihay mga higayon nga dayag ngadto sa katawhan, kamo gipasipalahan og gisakit. Og usab sa laing higayon, ingon nga mga kauban niadtong gibuhatan sa ingon. Kay kamo may kaluoy man sa mga binilanggo o gikalipay ninyo nga sakmitan sa inyong katigayunan, kay inyo mang nahibaluan nga kamo adunay usa ka labaw pa ka maayong bahandi og nga kini mulungtad. Busayaw ninyo wad-a ang inyong pagsalig nga adunay dakong ganti, kay kamo nagkinahanglan og pailog aron kamo makatuman sa kabubuton sa Dios og makadawat sa saad. 37. Kay sulod sa jutayng panahon, siya nga muabot sa dili madugay. Take note, kay sulod sa jutayng panahon, a little while. So, din ito magkuha og title higalag migson, no? Siya nga muabot sa dili madugay. Ang Ginoo magpanalangin siyang pulong mag-pray sa ta. Dalay ko nung labing gamhanan ng mga Diyos, Ginoo nga nasa langit. Salamat kaayo Ginoo sa kahigayunan. Nga diin sa makausapa, makapamalandong na usab kami sa imong pulong. Palihog gamita ang imong ubos ng ulipon sa pagsaysay sa imong pulong ug palihog ihatag ang pinasahi nga kaalam kabatid sa pagbatbat sa imong pulong. Aron imong pulong nga amo madunggan kami nga nagapamati. Musunop sa kaladman sa patagsa namo kasing-kasing. Ginamit ang imong ubos ng ulipon. Ginoo kaming tanan nga nagapamati tagay sad kami kaalam aron masabtan sa namo sa labing masayan imong pulong ug magtulod kini kanamo nga more kaming magmalipayon magmadasigon sa pagpangalagad ng Ginoo nagapangalagad nga may kalipay ug nagapaabot sa pagbalik. Ginoo sa among pagpadayon karon ikaw magapanalangin kanamo. Kudaw galing adunay nagaanto sa balatian karon nga nagapaminaw. Ikaw magaayo Ginoo, ikaw magahikap sa gamanan kamot sa iyang lawas sa balatian ug palihog ayo pinagisim gamit sa imong tabang. Bisan ipamulong mo lang si imong trono nga mamayo, diha mamayo ingunana ikaw kagamanan, ingunana usab ang among pagtuo diha kaning Ginoo. Gitugyan o giampo o gihangyo pasalamaton tanan diha lamang kaning Ginoo, naglamang sa Kristo nga among luwas. Amen. Higala ko og mga igsoon, ingon sa pulong sa Dios, apan hinumdumi ninyo nga sa dihang nalamdaga na kamo sa miaging panahon, giantos ninyo ang kalisod ug nakigbisog sa mga kasakitan. Dihay higayon nga dayag ngadto sa katawhan nga kamo gipasipalahan ug gisakit. Ug usab sa laing higayon ingon nga mga kauban niadtong gibuhatan sa ingon, kay kamo may kalipay man, may kaluoy man sa mga binilanggo o gikalipay ninyo nga sakmitan sa inyong katigayunan, kay inyo mang himbaluan
nga kamo adunay usa ka labaw nga bahandi. Labaw maayong bahandi og kini mulungtad. Busa ayaw ninyo wad-a ang inyong pagsalig nga adunay dakong ganti kay kamo nagkinahanglan man sa pailog aron kamo makatuman sa kabubuton sa Dios og makadawat sa gisaad. Kay sulod sa jutayng panahon, siya nga taliabot, muabot sa dili madugay. Mao na igala kumingson, no? So ato ning gitaytulan og a little while. Sa jutayng panahon, higala ko og mga igsoon sa kahanginan nga namati karon, no? Nga siya nga taliabot, muabot sa dili madugay. Usa kini ka pagpahinomdom sa mga nahimong kaanakan sa Dios. Higala ko og mga igsoon sa kahanginan nga nagapamati karon. Usa kini ka pahinomdom sa mga tao nga nalamdagan na. No? Ingon pas pulong sa Ginoo, hinumdumin ninyo. Sukad na kamo nalamdagan. Pagkanindot pagidigalag migson. Maghisgot na nitag nalamdagan, kaniadto wala pa ta nalamdagi. Kung ignon kita nga, unya, kumusta man, nangalagad man ka sa Ginoo, sayo magkikayang buntag nangalagad. Unya, siguro ka langit pa ingon. Wala siguro, nga naman, nangit-ngitan pa ang ilang kaugalingon, nga naman, wala pa sila mahibalo sa kamatuuran nga ang dalan padulong sa langit, mao si Jesus Christ. Kung unsaon pagsubay niini, wala pa nahibaluan. Apan, kini sila nalamdagan na, nahibaluanan nila. Higala kumigsoon, unsaon pagsulod sa gingarian sa langit. Unsaon nga makasubay sa dalan. Ngayon ni Jesus Christ, ako ang dalan ug ang kamatuuran. Wala makaadto sa kong amahan, gawas kung pinaagi ka nako. Higala kumigsoon, nalamdagan na ba ka? Kung wala pa, wala kay labot ini, higala kumigsoon. Pero take note, ikaw, gipangga o gimahal sa Dios. Wala pa kay labot nga ginasakit sa mga taong nagkinabuhi din sa kalibutan. Ngayon sa pulong sa Dios, sukad nga kamo nalamdagan, nagantos kamo sa mga kasakitan ug kamo nakigbisog niini. Og niyan ang unang panahon ni gala kumigson, ang mga Kristohanon niadtong panahona gipang bilanggo. O ang uban gisakmitan, sama niini gisakmitan sa katigayunan, apan unsa may nahitabo? Gikalipay pahinon nila sumala sa pulong sa Dios nga sila gisaknitan. Kay nga naman aduna sila, naibalo sila nga adunay labawng maayong bahandi nga kinimulungtad. Higala kumigsoon kutob sa nahimong kaanakan sa Dios. Tong kutob sa nahimong tinun-an sa Dios, nga matod pa ni Jesus Christ, panglakaw kamo o isangyaw ang maayong balita. No? O himuha silang tinun-an ang tibuok kalibutan. Once nga ikaw nakasiguro langit paingon, nahimo ikaw tinun-an sa Dios. O ang mga tao nga wala makasiguro langit paingon nagkinabuhi din sa kalibutan, ikaw ug ako tamhayon ug biyayon ni anang mga klase sa mga tao nga naman di naman kaganahan makigsugay kanila sa pag-inom sa agwa di pataranta. Tungod kay naa na ka sa Ginoo, di ka gusto nga maulawan ang Ginoo diha sa imong kinabuhi. Og igbalik sa Dios. Di pud ka gusto nga maulawan sa tubangan sa Dios. Og imo pong himong gipaka-importante ang pagkaanak mo sa Dios. Higala ko migsod sa gingon ko na, kung wala pa ka nalamdagi, wala pa ka masakop sa anak sa Dios. Tuhuoy ang gugma sa Dios. Nga siya nagdupa dito sa cross para sa akong mga sala o sa imong mga sala. O sa diha nga imo ning dawaton, tuhuan nga mao ni makaluwas kanimo, ingon sa 1:12, himuon kang anak sa Dios. O sa to pa nasakop ka sa pamilya sa Dios. O ang Dios nga imong amahan tuwa mas langit, siguro gyud nga langit ka paingon. Ato nang makita karon ni galag migso. Tuhuoy lang ang gugma sa Ginoo.
Dawata siya nga siya lamang ang magkalusog mo na ilain. Di ba, himuon ka nga anak sa Dios. Masakop ka sa pamilya sa Dios. Kung natawa man kasi mong inahan, sa diha nga mituo ka midawat sa gugma sa Ginoo, nataw ka pag-usap. O asa nataw? Diha sa Ginoo. Ingon sa 1:12, sa tanan midawat. Sa tanan mituo sa ngalan. Kanila naghatag akog kagahom sa pagkahimong anak sa Dios. Di pa kagustuhan na igala kumitson? Kung gusto ka niya na, tuhuy ang gugma sa Dios. Dawata to nga mo'y makaluwas ka nimo ang iyang pagdupad dito sa cross. Gidupan niya ang imong mga sala, ang akong mga sala. Kay hilabihan gayud ang gugma sa Ginoo. Iya kining ipasundayag para kanimo kanako. Nga matod pa sa pulong sa Dios sa Roma kapitulo 5 bersikulo 8, kay ang Dios nagpasundayag sa labihang gugma nga ni kanato nga samtang makasasala pa kita si Kristo nagpakamatay alang kanato. Ug mao ni ang nahibaluan sa gisulatan sa pulong sa Dios nga sukad kamo nalamdagan. Giantos ninyo ang mga kasakitan. Nakigbisog kamo. Ug dayag sa mga tao nga kamo gipasimpalahan ug gisakit. Higala ko mingso. So muna usa kini ka encouragement sa mga tao nga gaantos para sa Ginoo. Kay naa naman sa Ginoo. Muna nga ang diha sa Ginoo higala ko og mga igsoon, sultihan ko kamo gi-persecute gyud. Grabing persecution. Grabing mga kasakitan. Ako sa bago pa kong nahimong anak sa Ginoo, grabe yung mga kasakit nga akong natagamtaman. Kaya nga naman, ang akong mga higala, dili na gyud makigsugay sa ako. No? Kaya nausap, sukad kuno kung nabalhin, nausap na. Sukad na usap, nabalhin na. No? Grabe pa. Ingon na ana, higala kong menson. Unya, kaya di naman ka mo subay sa ilang patakaran ka ng pag-inom sa agwa di pataranta, ignon ka din nila nga dautana. Anaon sa nino, nahin mo nimong dautan nino ng tao nga di na mo mutungab niya ng agwa di pataranta nga iga hubog nimo magmaoy ka. No? So muna higala kong menson. Lisdan sa pagkinabuhi nga iyas Ginoo. Munang lisod ang paglakaw sa dalan nga iyas Ginoo. Nga naman, daghan pagtamay pagbiyay-biyay. Pero sayon ang paglakaw sa dalan nga dili iyas Ginoo. Human imong simbal, libre ka tanan. Kay sangkad ang dalan, pero kapildihan ang paignan. Manaingon sa kanta, mas sayon ng paglakaw sa dalang dautan. Sayon ng paglakaw sa dalan nga namatan. Sayon ng paglakaw sa dalan sa kahilayan. Lisod ang pagsunod sa Ginoo. Kay dako ang pultahan ug sangkad ang dalan nga gapadulong sa kapildihan. Apan hiktin ang pultahan ug hikpit ang dalan nga padulong sa amahan. Nga naman, daghan mga kasakitan, daghan mga pagtamay o pagbibiyay, pero kanang pagtamay o pagbibiyay, higala kumigsoon, wala kara ka kumilingking sa kalipay nga giandam sa Dios dinto sa langit. Kining mga pag-antos ng kalibutan, sulod na gid sa jutang panahon, a little while. Higala kumigsoon. Subusa, kung atong matanaw, higala kumigsoon, he had been persecuted. Nahimong ginaluto sila tungod kay nalamdaga na ang ilang mga nanghuna diha sa Ginoo. Nakasiguro na sila langit paingon. Naabagyo des pulong sa Ginoo nga ang taong nalamdagan na siguro na langit paingon. Siyempre ka nalamdagan naman. Buhi pa? Yes. Usahay doon ay pasalupya nga pinulusupo nga aron lang gid sila mo insakto sa ilang gitawag siya ga agreemento. Mingon pa dahil pagkahuguka sa imong line o agreement. Mura ba kaghadlokon bitaw sa ilang mga agreemento? Pero ang pulong sa Ginoo pasalig gayon. Buhi pa. Masiguro gid langit paingon. Ingon sa usa ka tawo, siguro ka langit paingon? Yes. Sumala sa pulong sa Dios. Ang Ginoo man ang pulong mas Ginoo nagpasalig. Nganong niya pa man kadinhi.
Oy. Kulba, di ba? Pero ang tubagan na igala ko magsyon, niya po ko din aron ikaw akong sultihan sa maayong balita. Nga buhi pa, masiguro nato langit paingon, kung atong tuhuan ang gugma sa Dios. Wow, paganindot. No? Tanawa si Apostol Pablo, nga usa ka magwawali sa maayong balita, nga kita gimahal o gipangga sa Dios. Kutob sa iyang gisultihan, nga mituo sa maayong balita, iyang giignan, nga nasayra na nato. Nga ikatunas na ating yutanong payag ang matong lawas, adunay giandra ma Dios balay dito sa langit alang kanato. Buhay pa, nasayra na. Asa man ni mabasa, ikaduhang Korinto kapitulo 5 versikulo 1. Ingon na pulong sa Ginoo, kay nasayra na nato. Nga ikatunas na itong yutanong payag ang matong lawas, adunay giandra man Dios balay dito sa langit alang kanato. Wow, pagkanindot yung digala kumigson. Buhay pa, nagsulti sa Apostol Pablo nini. Ngadto sa mga tao nga mituo, midawat sa gugma sa Dios. Ang Church of Corinthian, mo kini ang iyang gisultihan nini. Mayon na, Pastor Limbag, Church of Corinthian naman na. Ang Church of Philippians, iya sang gisultihan. Ingon niya, nga ang atong tinuod nga puloy-anan maugay ang langit. Pilipos 3:20, kay alang kanato. Nganong gignan niya, kay nituon ni midawat sa gugmas Ginoo. Nalamdagan na ang ilang mga unahuna. Ingon niya, kay nasayra na nato. Kay alang kanato. Ang atong tinuod nga puloy-anan maugay ang langit. Og dito gikan si Kristo nga atong gipaabot nga mao ang atong manluluwas. Mo nagisulti sa balaan kasulatan, a little while. Sa jutang panahon siya nga taliabot moabot sa dili maglangan. Og mao na ito'y pamalandungan higalag mingson. No? Mga tao nga nag-antong sa mga kapait, gi-encourage. Og grabe gyud ang kapait higalag mingson. Reproach and afflicted, gipakaulawan, gipasipalahan o gisakit. Muto itong ibasa ka ganina. Nanasad sa verse 33. Lost their earthly position. Gisaknitan sila sa gitawag sa sumala sa itong ibasa ka ganina. Gisaknitan sila sa katigayunan ni ining kalibutan. Apan gikalipay hinuon nila higala kumigson kay nasayran man nila nga dunay labing maayong bahandi nga ilang naangkon. Kaysa diha nga mituo ka, nahimo kang sakop sa pamilya sa Dios, giandaman ka sa Dios og mansyon didto sa langit. Wow! Maghisgoy kitag mansyon, nindot gyud kay na nga balay. Nindot gyud kay na nga lugar. Mansion or palasyo gihulagway na sa earthly things. Mga butang ning kalibutan nga makita nimong matahom aron masud-ong mo unsa katahom ang giandam sa Dios didto sa langit, balay nga bulawan ang imong puy-an. Na sa ato pa kanang mansion or palasyo dinis kalibutan, wala ra na ka kumilingking sa kagwapo sa giandam sa Dios para kanimo kanako. Amen gyud. Dalay gyud ang Ginoo niya na. Wala ra na katsada. Giulagway lang na kay mo na tsada nga imong ma-imagine unsa ka anindot ang giandam sa Dios para kanimo kanako. Busa higala kumigson. Ayaw na pagyaga-yaga. Kung ikaw naa sa linya nga yaga-yagaon. Tuhuoy ang gugmas Ginoo. Dili pa ulay ang tanan. Dawata siya ingon ngimong matuod nga Dios ug malusong kinabuhi. Tuhuoy siya sa kinasing-kasing. Kay karon nagtuktok siya sa imong putahan og nagatindog. Kung ikaw mo tuo kaniya, mo dapit kaniya. Ingon niya, kanila mosulod ako ug makigsalo uban kanila aron diin sila ato sa bako. Asa mabasa? Nga sa diha nga nanalingog kas pulong sa Ginoo, ang Ginoo nagatuktok ug nagatindog sa imong kasing-kasing. Kay mao na pultahan sa tao. O kung mayroon ka, Ginoo dawaton ko ikaw kung mula sulod ka sa kasing-kasing. Ay napadala ng intriga. Kay intriga na ay mabasa sa pulong sa Dios. Og ingon pas pulong sa Ginoo, kanila mosulod ako kun adunay modapit. Kanila mosulod ako og makigsalo uban kanila aron din sila ato sa bako. Asa mabasa?
Pinadayag, Kapitulo 3, versikulo 20. Otro na ko, ingon na pulong Ginoo. Kung may magpatalinghog sa akong tingog, karon nagpatalinghog ka, nga ikaw gipangga o gimahal sa Dios. Kanina nagatindog ako silang pultahan o nagatuktok. Walay laing pultahan sa tao, higala ko migsoon, maura ng kasing-kasing. Kung may muabli ka na ako, kanila musulod ako, makigsalo uban kanila, aron diin sila ato asab ako. Mao ni higala ko migsoon. Wala nato nakita si Jesus Christ apan nagpakamatay siya sa cross para kanimo kanako. Mao ni ato tuhuan. Ato ning tuhuan dawaton pinaagis pagtuo. Ang halad pasig uli nga atong pagadawaton pinagis pagtuo. Kaya sa diya nga mituo ta midawat himuon tang anak sa Dios ug sakop ka sa pamilya sa Dios. Mao na higalak migsoon. Ug ang pamilya sa Dios dili niya itugot nga babandlod didto sa linaw nga kalayo. Muna ingon na pulos Ginoo sa diha nga nalandagan kamo. Abi ni migalag migsoon ng taong kalibutanon dili magasabot sa mga igatudlo sa Espiritu sa Dios. Kaya alang kaniya kini mga binuang. Kung ipasulabi sa tao ang pagkinabuhi din sa kalibutan, nga matod pa dinher ako kay libre tanan. Nya daw libre po imperno. Di ba? Mao na higala kong migsoon, no? Subusa sila imbis nga gisaknitan sa tigayunan din sa kalibutan, sumala sa verse 34 at tutuon ni gala kumigsoon. Sa 34, ingon sa pulong sa Dios, kay kamo may kaluoy man sa mga binilanggo o gikalipay ninyo ang nga gisakmitan sa inyong katigayunan, kay inyo mang hibaluan nga kamo adunay usa ka labaw pa nga maayong bahandi og nga kini mulungtad. Mao ni igala kamison og kini nga kini mulungtad. Kaya ang tao nga sa diya na tao siya, diya sa Ginoo, na tao na siya pag-usap. Siguro gyud langit paingon. Og kining kalibutan ha, langyaw lang ta dinhi. A little while. Ang mga pag-antos nining kalibutan kay gitamay ka gibay-biyay ka kay iya ka sa Dios. A little while lang kini. Sa jutay lang kini nga panahon. Dili kini katumba sa kalipay nga giandam sa Dios para kanimo kanako. Nga ikaw papuy-on sa balay nga bulawan dito sa langit. Ingon sa kanta, lumalangyaw lang ta, nining kalibutan, atong punoyanan, tuwa sa langit. Niadtong dapit matahong balay bulawan pagpuy-anta makaingon kag yuhu ugon niya dito kita dili mawala dalan bulawan paglaktan ta mo ka na igala kumigson mo nang labaw nga bahandi ang imong maangkon nga dili katumbas sa bahandi nining kalibutan og busa gikalipay pahinon nila nga gisakmitan sa bahandi nining kalibutana kay nahibaluan man nila nga doon pay labaw nga bahandi para kanila nga didto kini ihatag sa Dios sa langit. Amen gyud ug hallelujah. No? Dalay gyud ang Ginoo niya na. Makaingon kag hallelujah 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 praise ye the Lord. Praise ye the Lord, hallelujah. Praise ye the Lord, hallelujah. Praise ye the Lord, hallelujah. Praise
is yet the Lord. Bisan gisaknitan sila, higala kumigsoon. Wala kinila igsagpayan. Kaya nga naman, adunay bahandi nga giandam sa niya, sa ila, didto sa langit. Pinakalabaw nga bahandi, nga kinimulungtad, higala kumigsoon. Kini mga pagsakmit, kini mga pagantos, mga pagtamay, mga pagbaybiay. Ngayon pa, dayag kaayo nga sa katawan nga kamo gipasipalahan, gipakaulawan sa lain pag-istorya, giog ginasakit. Pero wala ninyo ni eksagpayan. Gisakmitan pa sa katagayunan ining kalibutan, pero wala ninyo ni eksagpayan. Nga naman, naibaluan man ninyo nga dunay labawng bahandi. Nga labi pang maayo, niini og kinimulungtad. Usahay subo pamalandungon. Niini nga mga sitwasyon, lisod kay nato na buhaton ang pagkalipay kung kikaw gisaknitan higala kumingson. Pero dinis balan kasulatan gikalipay nila. Kay usahay lang gani kung istoryahan tag dili mayo. Dunay nag-angkon nga mga Kristohanon. Ngayon niya, Kristohanon na tuod ko, unya na bautismuhan ko. Pero sa pagbautismo na ako, giisa na ko yung gamot, kaya kung doon na pa yung magsurang-surang, ako giyong masumbagan. Doon ay mga tao yung unana. Pero dinis balaan kasulatan nga atong gitunan, wala, gikalipay, hinon nila, wala sila mingon nga, sumbagon tayo nung kakaroon, wala. O gikalipay nila, kaya nahibaluan nila, nga doon na pa yung labaw nga bandi, nga giandam para kanila. Mao ka na, ikala kong minsan. Og morning, pulong sa Dios. Mo'y giya nga balaan, aron kita magalakaw sa matarong nga dalan. Mao man ang kanta nga, nagahatag kinig langit nun nga kasayuran, ug nagpasidaan. Ako kayong katawang nagala kaming song. O ang Biblia, mao ang pulong sa Dios. Take note, mao ni ang pulong sa Dios nga itong gitunan karon ang Biblia. Mao ang Biblia, mao ang pulong sa Dios. Nagatudlo sa tanan nga magkakahitabo, nga nagahatag sa langit nun nga kasayuran, ug nagpasidaan sa tanan nga katawhan. Diretso ta sa second stanza. O ang Biblia, mao'y giya nga balaan, gitugagikan sa Dios alang sa iyang katawhan, aron sa paglakaw sa matarong nga dalan, dalan nga gilaraw na sa Dios nga Amahan. O ang Biblia, mao ang pulong sa Dios, nagatudlo sa tanan nga magakahitabo. O ang Biblia, ang balaan nga kasulatan, nagasulti sa kamaturan. Napay portion diha nga, kung gusto kang masayod o gusto ka tinawan, basaha og tun-ing Biblia. Muna igala kung gusto gatuon ta karon. Dili maayo nga usa ikaw nga tamayon unya mingon ka, ay pagsurang-surang dia, wabian ni ako apilig bautismo nga akong kamot. Dili na mao igala kung mison. Dili wala nagisulti. Mo'y giya nga balaan ang pulong sa Ginoo aron kita magalakaw sa matarong nga dalan. Busag ignan sa pulong sa Ginoo. Ingon dinhi higala kumigson sa verse 37. Ingon na pulong sa Ginoo atong adtuon. Amen. Verse 35 and 36. Atong basahon higala kumigson. Ingon sa pulong sa Ginoo. Sugod ta sa 35 padulong sa 36. Busayaw ninyo wad-a ang inyong pagsalig, nga adunay dakong ganti. 36. Kay kamo kinahanglan magpailog, aron kamo makatuman sa kabubuton sa Dios, og makadawat sa gisaan. Nganong gitambag ni sa pulong sa Dios? Tungod kay
sila gitawag sa higala kumigson tempted to give up. Were tinted, no? To give up. Gitintal sila pinaginiini nga mo give up. Ibsan ikaw, uyon sa break ni, mayan ni mo give up ta, pero sila wala. Giignan ni noon sa pulong sa Dios, gi-encourage, ayawan ninyo ang inyong pagsalig. O kinahanglan kamo magpailob aron kamo maka tuman sa kabubuton sa Dios. Wow, pagkanindot yung digala kumigson. Mauning giya nga balaan. Aron kita maglakaw sa matarong nga dalan. Hinaot nga sa atong kinabuhi. Mailhan nga kita gibag-o sa Dios. Sigala ko mga igsoon. Pagkanindot pag yun. Nga makaingon kita sa atong kanta nga, pinagi ka na ko. Mailhan nila ikaw. Nga mao'y nagabag-o sa kinabuhi ko. Mao ka na igala ko og mga igsoon sa kahanginan nga namati karon. Salamat gyud sa Ginoo, dalaygon gyud ang Ginoo ni ana. Busa igala ko migsoon. Ang good news nini ingon sa 37, higala ko og mga igsoon. Ingon sa 37, morning good news. Kay sulod sa diyutayng panahon, siya nga taliabot moabot sa dili maglangan. A little while. Sa diyutay lang kini nga panahon, adunay mga pagsakit, mga pagtamay, yung mga pagbibiyay. Kay mubalik ang Dios aron sa pagkuha sa mga iyaha og lolo na kalipay ang matagamtaman diha sa kiliran sa Dios. Amen. Amen ug amen gyud. Dalay gyud ang Ginoo niana. So sa ato pa sa ang mga kasakitan, nining kalibutan, kadyut lang sa jutay ra gyud nga panahon. Sa bago kong Kristohano ni gala kumigson, magtistiwali sa ta. Grabe mga pagtama yung mga pagbibiyay. Mga kaliwatan ni Mrs. sa tuguna, tanawa nga nung gabaptis man lagi. Dili na magmingon nga, tanawa nga nung nagkristohanon. Yung baptis yun. Sa diya nga nahimo ng anak sa Ginoo, duot gyud sa papangalagad sa Ginoo. Gracias Ginoo na. Kay gipakiportante namo ni Mrs. ang pagkaanak sa Dios. Ba Domingo bisag walay pagkaon hala duot gyud simba. I-apply pulong sa Ginoo nga gitawag siya nga, but seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Kay mo man ang pagdakop sa panalangin. How to get blessing from God? Seek God first, according to the verse. According to the word of God. Nya sunod, serve God first. Seek God first, pagitaa pag-una ang Ginoo. Unya alagara pag-una ang Ginoo, sunod share God first. Unsa may imong i-share? I-share nimo ang imong talent. Ang imong time. Higala ko migsoon, nagminaw ka karon. Ayaw na paglangan-langan. Kay kung alas 8 ang pagsugod sa imong gitawag siya sa pagtigom sa inyong simbahan. Excited na ka dapat. Ayaw paglangan-langan kay sa trabaho kay nato, gadali-dali man ta. Diya pa ka sa Ginoo nga pinaka-importante ni o kini nga itong pagpangalagad para sa Ginoo, mao ning butang nga dili makuha diri sa atoa. Kay gantihan ta nini. O ato ning ma-enjoy dito sa kiliran sa Dios. Busa dapat ta excited and share God first in our talent, in our time, in our treasure. Unaha gani ang Ginoo pagbahin sa iya, di mga butang idugang ra. Og bubuan ka sa Ginoo sa daghan nga mga panalangin nga wala na dapit nga kabutangan ini. Mo na higala kung migsoon. Og ang nitabo. Kay bisan pa og Domingo ipatrabaho mas misi sa iyang papa sa Bikmar. Wala gyud mo trabaho si Mrs. Kay giuna niyang Ginoo. Suko kaya kung ugangan. Ngano ba ko ng pastor, muhatag ba ko nung nagbugas? Ay lakas Mrs. Pero padayon gyapon uga. Kay ganaw, di na basta-basta kay
Ang papa na bagyod mo inisulti. Sakit ka na sa dugan. Ilaga sa misis, ko sigdi lang. Wa pa man na siya makasapot. Pero ato gining tinudoon ang pagpangalagad sa Ginoo. Og tuod man, sa una nagkamang sa kalisod, kay lisod mandaan. Pero sa wala madugay, gipabuhagay sa Ginoo panalangin, ingon dayan sa mga nagtamay, uy, sukad bitaw nga nagbaptist, nasad, baptist na po. Sukad bitaw mga nagbaptist, nagsapaw lagi inyong sakyanan. No? Kaya naman to yung motor, nga pila ka po, tulo maghato. Unya, kundi ko masayap, murang nanay ban sa dato. Grabe yung mga panalangin. Kundi lang ko masayap, no? So muna igala ko may son. Sa jutay ng panahon, sa diya nga, makita nila nga ikaw ni barug, nga malig-on diha sa Ginoo, bisan luyo sa mga pagtamay o mga pagbibiyay, pasipalahan o pakaulawan ka, reproach and affliction. Pero kung padayon ka nga mubarog diha sa Ginoo, igala kong mingson, kanang nagtamay nimo mubaliktad ka na ang ilang pag-istorya. Pareha ato ni baliktad. So sa ato pa ang pagtamay pagbibiyay sa jutay nga panahon ug labaw sa tanan. Mubalik ang Dios aron ikaw ug ako lipayon niya kay didto sa langit wala nay luha nga moaga sa mga mata nato. Ingon sa kanta, didto sa langit kalipay mangkun mo ug wanay luha nga moaga sa mata mo. Igsoon ko. Wow! Ninduta. No? A little while good. Nga naman, mubalik ang Diyos. Naagi mubalik siya nga sa dili madugay, sa jutayng panahon, siya nga taliabot, mubalik sa dili maglangan. Muna yung una nga, tuna na ito gitawag siya, who is this one who will come? Kinsa man siya? Ngayon nga moabot sa dili madugay, higala kong mention, walay lain, only the Lord Jesus Christ is coming. The one who died at the cross and rose again. Siya nga namatay dito sa cross, ginupong og nabanhaw. Siya maoy mo balik, namatay dito sa cross para sa pagluwas ka nato. Maoy mo balik, higala kong maigsoon. Nga ato kining gituhuan og busa kita sa tubangan sa Dios, dili na makasasala sa tubangan sa Dios. Sa tubangan sa Dios, kita kaniadto dili mga anak sa Dios ug karon sa diha nga mituta midawat sa gugmas Ginoo, gihimot ang mga kaanakan sa Dios. Og sa diha nga nanalinghog tas pulong sa Dios, ang kamatuoran nga si Kristo mo'y makaluwas. Kay mao mo tong tuyo sa iyang pagkamatay og nabanhaw. Ikaw nga mituo sa mayong balita nga si Kristo lamang makaluwas ug wa nay lain. Gisiliyuhan ang imong kasing-kasing pagtamilan nga ikaw iya na sa Dios. Basagan ni naa sa Catholic Bible. Mao monusab sa pagkadungog ninyo sa matuod nga mensahe sa mayong balita. Ang kamatuoran nga si Kristo may makaluwas kaninyo sa diha nga kamo na nagpanuon ini. Kamo gisiliuhan sa Espiritu Santo pagtamilan nga kamo iya na sa Dios. Gusto ka bang mahimong anak sa Dios? Tuhuy ang gugma sa Ginoo, dawata sa imong Dios ug maluluwas ang kinabuhi wa nay lain. Og tuhuy ang may balita, dia ikaw ka kung makasala, gimahal ug gipangga sa Dios ug tungod sa iyang pagmahal, iyang gitahan iyang kagalingon dito sa krus. Gipaagas niya ang dugo aron ikaw ka kung maluwas. Ang kamatuoran nga si Kristo mo ay makaluwas. Sa diyang imo nituhuan, siliyuhan ka sa Espiritu Santo pagtamilan ikaw iya na sa Dios. Ubang translation, markahan. Ubang translation, patikan pagtamilan nga ikaw iya na sa Dios. In King James Version, siliyuhan sa Espiritu sa saan. Mao ka na, igala kong mention. Bosa, isilsil sa atong tagsatag sa kalipatakan o kasing-kasing. Kinsa ning mubanik? Si Jesus Christ. Only the Lord Jesus Christ coming. Higala kaming son. The one who died and rose again. Namatay siya para kanimog kanako. Kay ikaw gimahal ug gipangga sa Dios. Higala kaming son natangin niyo sa sunod. Padayon ta nga mo bat-bat ni ining pulong sa Ginoo.
Padayon ta nga magtuon kay kung gusto kang masayod o gusto ka tinawan, basahog tun iyang Biblia. Basahon gid nato ug atong tun-an ang Biblia nga mo'y giya nga balaan aron kita magalakaw sa matarong nga dalan. A little while. Kung doon na ka sa mga kasakit, sa jutay rin nga panahon, o sulod sa hangtod-hangtod nga panahon, makikuba na ka sa Ginoo, o lunlon na kalipay ang imong tagamtaman, diha sa iyang kiliran. Higala kumigsoon, sa di pa kitang madto sa unahan alang sa pahibalo, mag-aampo na kita. Dalay ko nung labing gamhana ng mga Diyos, Ginoongan sa langit, salamat sa imong pulong, nga amo na patalinghugan. Parang ninigat to, din sa among kasing-kasing. In Jesus' name, amen. Alang sa mga pahibalo, kaya wala tayo nakapahibalo kaganina, nga ang Pastor and Workers Fellowship, diha pagahimua sa Diklom, sa Diadem Fundamental Baptist Church. Karon na yung Sabado. Kay karong Sabado gagapon pizza size, kunya karon pizza city. Kagapon mo tong unang Sabado. Ikaduhang Sabado, pizza 13. Diha pagahimua sa Diklom sa Diadem Fundamental Baptist Church. No? So busa higala og mga igsoon, mga kaalagad sa Ginoo. Doon na sa tayo panagtigom na nasab ka nato ang pagdinasigay ang usag-usa. Pinagi sa pagampo o paghangyo des Ginoo. Natiliwala na ining pandemic. Tanawa ni hugka na nga itong pandemic. Munang wala imposible des Ginoo. Tanan, butang, mahimo gid niya. Sa padayon ta sa panagampo des Ginoo. Sa pagdinasigay usab sa usag-usa. So troon ako ang Pastor and Workers Fellowship diha pagaymuha sa Diklom karong pizza 13. Karong Sabado alas 9 sa buntag magsugod. Mao kana higala ko og mga igsoon sa kahanginan nga nagapamati karon. So manatong pahibalo og salamat gyud sa Ginoo og dalay gyud ang Ginoo. Og mga limen ang atong mga obligasyon sumala sa atong presidente, palihog atong itunol. Atong kuliktahon, din itunol din nato sa atong tesorero, Brother Gary Lumpon. No? Bayang buntag dito, Brad Lumpon. Brad Gary. Bayang buntag dito, kang Brad Boy Lumpon. O kang Ma'am Sarah, uban sa iyang kapikas kinabuhi, Pastor Israel Samura. So may buntag kanina. No? So muna ang mga gitawag siya uga paibalo igala kumigsoon nga atong tigom karon nagyong Sabado. Igala kumigsoon kini si Pastor Jenny Limbag nakig-uban kaninyo sa tulumanon ang pulong sa Dios. Gituyo kini pagmugna sa tanang Kristiyanon sa Fundamental Baptist Churches diri sa Bukidnon North Gospel Team aron tanan tawo masayod sa kamatuoran nga ang Dios nagmahal ug nagamping pag-ayo kanato. Otron ko mayong buntag kini si Pastor Jenny Limbag mingon. Ang Dios magapanalangin kanatong tanan. This program is a paid program and does not necessarily reflect the opinions, values, and policies of Radyo Natin. Radyo Natin shall not be held liable for any comments, views, or opinions expressed during this program.